Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, labi na ning panahon sa pandemya unsa kay risgo alang sa mga inahan nato nga nagsabak taliwa nining hulga sa COVID-19. Doon na sa uban nga gikatahong milikay na pagbisita sa mga health centers gumikan sab sa ilang kahadlok niining maong virus atong hisgutan karong buntaga mga kapuso COVID sa mga babae nga mabdos. Baka uban nato karong buntaga mga kapuso OB-GYN o infectious disease specialist siya sab ang Chief Implementer sa COVID Health Facility sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ingon man ang Training Officer sa ilang Department of Obstetrics and Gynecology, Dr. Helen V. Madamba. Good morning, Doktora. Maayong buntag, Nico. Thank you so much, Doc, for joining us this morning. Doc, unsa may risgo sa mga babae, Doc, those pregnant women, labi na ning panahon karon sa COVID-19, Doc? Yes, ang mga mabdos karon, they are considered mga immunocompromised host. So, ang risgo, same ra sa general population. Pero, ang risgo nga matakdan sila, same ra. Pero kung sila ang matakdan, na ay mas taas nga risgo sa mga COVID-related complications. So, dili ta gusto nga matakdan ang atong mga mabdos kay duha man ang atong pasyente, ang mama o ang iyang baby. Unsay protocol ada, Doc, kung abot ninyo labi na kung mag-labor na kining itong atong mga inahan, Doc? Gina-test gyud na ninyo daan sa COVID-19? Yes, oo. So tanan nga mga mabdos karon nga maabot sa Soto, ato nang i-test for COVID-19 kay atong ilahi ang mga COVID positive sa mga COVID negative nga mga mama kay naay impact sa atong management kung naa sila'y COVID or wala. So important pa rin ang isolation and quarantine. So important po nga we prevent ang transmission from the mother to the baby of COVID-19. Diya sa inyong hospital, Doc, sa Vicente Soto, kumusta? Doon na ba yung mga statistics, Doc, kung pila ang atong mga inahan na nataptan sa COVID-19? O posible ba, sab, Doc, ang mga baby sab mataptan sa COVID? Takdan. Oo, yes. So from the time nga nag-start ang atong COVID pandemic up to the present, no, naanak kitay 259 nga COVID positive nga pregnant patients. So 259. Out of the 259, 179 ang asymptomatic. That's about 70% sa tanan nga COVID positive asymptomatic. And then only 3 were critical and only 6 were had severe COVID-19. So we would like to stress among mga mabdos, no, dili kinahanglan na akay gibati para mag-test kag positive o na ay ilang giingon nga mabdos ra ni adto ra sa Soto naga-positive na sa COVID-19. So the test is performed sa Soto. That's why nakahibaw sila nga naa di ay sila'y COVID. Pero ang COVID nakuha pa nila before pa sila na-admit sa Soto. So sa mga babies, kung ang mga mommy mag-test sila og positive for COVID-19, within 24 hours, i-test pod ang baby. So kung ang mama negative, okay ra nga ang baby i-room in with the mother. But pag nag-positive ko ang baby, ang baby i-test for COVID-19. Naatay programa, katong gitawag nga Essential Intrapartum Newborn Care. So kana, from birth, dili nato i-separate ang mother o baby. So naay 4 core steps sa EINC, kanang immediate drying, thorough drying, yung skin-to-skin contact, ibutang ang baby sa dibdib ng mother, kunya delayed cord clamping and non-separation of the mother and child. Unfortunately, during the COVID-19 pandemic, we have to weigh the risks and the benefits of every intervention. So since ang COVID-19 is transmitted by droplets, so naay risgo nga matakdan ang baby sa mama. Until we know the status of the mother, dili nato i-room in ang baby. So importante na i-room in ra nato ang baby kung sigurado ta na COVID negative ang mama. Doc, anita sa mga prenatal care, sa mga buntis, Doc, kay karong panahon na murag uban siguro mahadlok mo gawas, Doc, tungod sa kabalakang matakdan sa COVID-19, uban mahadlok mo adto og mga health centers sa ilang mga clinics. Unsay posibleng epekto, Doc, kung sinatanaw ninyo nga scenario kung magpadayon ingon ani, Doc? Oo, it's very important nga naapay
prenatal check-up ang mga mabdos, no? Because ana ay mga komplikasyon ang pregnancy. Ang mga mama nga mamatay sa pagmabdos dili not because of COVID-19 complications but because of pregnancy-related complications. Kung sarado ang atong mga healthcare centers o mga clinics, naatay teleconsultation. At least sa teleconsultation, makaibaw ang doktor kung naay gibati ang mabdos nga mama, maingnan siya kung kinahanglan siya muanhis sa ospital para magpa-check up na face-to-face. Dok, question sa kadaghanan sa uban ng mga inahan, Dok. Is it safe to deliver sa hospital karong panahon na? Doon na rabay uban mga celebrity siguro nga murag nag-consider og home birth tungod sa ilang kabalaka, Dok, nga moadto og hospital. In all hospitals, naatay mga guidelines aron maprotektahan ang safety sa mga patients. So actually, it's safe for pregnant patients to deliver in our hospitals. Oh, again, weighing the benefits versus the risks, we would rather make sure that the patients are delivered in facilities rather than in the homes. Kay dili man nato ma-monitor ang mga mama nga manganak sa balay. So ang complications kinahanglan ma-detect earlier aron matabang ang mga mama. Finally, Doc, to cap this off, unsay message nimo sa mga pregnant women nato karon, mga expectant pod nga mga fathers, sa general public, unsay gusto nimong ipaabot kanila, doktora? Yan, sa tanan nga mga mabdos, pregnancy is actually a very important milestone in one woman's life. And if you want to look at the health of society, look at the health of the woman, because the woman is actually the light of the family, and we have to make sure that we provide good quality maternal health delivery para walay mamatay because of giving birth. Nobody loses one's life during the time that you actually give life. All right, and with that, magpasalamat migdako sa oras ngayon magihatag ka na mo karong buntaga ang Chief Implementer sa COVID Health Facility sa Vicente Soto Memorial Medical Center o bigay niyog Infectious Disease Specialist Dr. Helen V. Madamba. Thank you, doktora. Daghang salamat po.